Luwas na ang lima ka mga tawo nga naglutaw-lutaw sa kadagatan sa lungsod sa San Francisco, Isla sa Camotes. Human natikyaob ang ilang gisakyang pump boat niadtong Enero 31. Ang mga naluwas mao ang Koreano nga si Ho Julga o Ho Gilga, igala niining Pinoy nga si Julius Ferilla, ang tag-iya sa pump boat nga si Stimson Suelio, anak ni Suelio nga si Aaron ug pag-umangkon nga si Jemson. Halos 2 ka adlaw nga naglutaw-lutaw ang lima sa dihang natikyaob ang ilang gisakyang pump boat pasado alas 3 sa hapon niadtong Biyernes. Una nga naluwas ang laing tulo ka mga kauban niini sa Danao City nga sila si Kyon Noga, asawa niini nga si Kyo Gai Lee ug ilang anak nga si Engyul Ga. Nasayran nga ang mga naluwas namugos paglawig paingon sa mainland bisan og gidid-an na sa Cebu City o sa Cebu Coast Guard.